Nilibo ang kwarta na ko. Wa, yun sila kakuha. Matapildi. May mukot ko sa duha. Pare. Bright, pangkayo ko na sila. Nya, nalabuan ra ba na ko? Itungod atong manok nila nga gitari. Ila ha pa mo. Pero, wa sila kay bao. Nga ang ako ding manok. Pero, luoyo silang manok ka pa mo. Ni dagan, nakakita lang sa kagway sa kong manok na iro. Tingnan lang ito, pinitulay. At nakababong ko. Sa, sipat ila ha. Aragi-araga pa lang ito. Ang duha pas mo. Meresi niyo. Mauna niya. Ay, bright mo. Nag-una mo pa-bright na ko. Tanawa. Nag-dihok sa kong utok. Di, sakit mo doha. Nagani kinautok ka na ko ron. Pa-bright ay, mas bright pa dito nila. Mauna niya. Kaganti ko pa. Aw. Pinong bata ha. Di kini bagas. Basta di sila makatupong sa kong pa-bright. Awat na. Kaya kayo ko dun eh. Awat. Mata, ano mata? Lakaw pa mata. Susapit na pumilyo rin pa. Wow! Bantang madungakan pa din yun. Kay kuwang na lang ko 100,000 para mo. Hey! Hey! Hey, pre! Ay, nga ka? Saan lagi mo sa ako ang kukilingon, pre? Ano ba ito? Amo ang gipisita among kupare nga grabe pagkatikasan. Naingon niya tikas kay. Saan tikas? Tinarong matag sabot. O, di makakitag sabot nga iro mo na doon. May pa kung mo, pre. Siyempre, ako na siyang gigamit. Tika na diskarte. Tika. Pabo man sa ninyo, ha? Nga asam sa mong ngitag sabong pabo ba? Tika diskarte, ha? Gusto mo ko ginagawa. Pre, o sige simot lang, o. Pero ba kung lagutan rin mawanga ka, kay imong gipanabi sa atong mga silingan nga, gihimo lang minimum pamugas o pamugas. Ano mo, bakit lang dyan ka na mo? Oh, siyempre naman, pre. Kay, alang masadog dili ko manabi nga tinuod. Wala pa ko ninyo sugdi o binuang. Ngayon, ana de ang pamaagi sa mga sugdi. Ana, mapanyakon. Largo tabi yung sa may tuyo ninyo dili na. Still lang sa dili. Ang among tuyo dili, pre. Gusto may makigriman mo. Oh, kana. Doon namin halis palwa. Og lata og butilya. Oh. May rimas man gani si Pacquiao og si Mayweather. Kita paghama kumpare. Ay si kataw-katawa da. Karon sa butong tani tarong. Sa butong tani. Makigrimax si minimo, pre. Pero do na pero. Kinahanglan manok na jud atong dadon. Dili ka magdakilo. Lumay na, tinalumay. Pre, o kanay inyong gusto, pre. Hadlok ka. Gaangad-agad ako ninyo nganong madlok ang taon ko. Nga na ako'y manok nga ispiso kayo. Ispiso pa nako. Maunay akong gitagana para nga siguro yun nga magkatari ako. Ano mo tayong sabot? Magtari tag usa makigrimas minimo. So galan ka na mo og 90 mil masure. 95. Dili 120 mil. 125 mil. Okay, 125 mil. Pero pamino sa 125 mil. Pero ang atong sabot inigtari na to. Ang magdalag kung imong dadon dili manok, matik ka. Matik pildi. Manok kayo ta. May problema na pre kay kumpare mata ako agad ako ninyo duha. Mao gani kung magdakag iring iro ilaga unsa pa to pre? Tao unggoy patiukan. Oh. Pildi ka matik. Kinala manok gyud ato. Oh sige. Manok. Unsa may gusto nimong buwang itaod? Ay sus kana pre. Kanara di pre siya pre ako wagi koy problema. Kanang inyo nga besi pag unsay inyong itaod sa inyong manok. Nga buwang. Ya saman. Ang balaod, ang muatras, matik, pilde. Bisag manok ka niya ang madaan na tutanan, pero ang muatras, pilde, matik. Ari na to, daogon sa buwang. Ari na to, daogan. Basta manok yun. Kasado na. Kunti sana, kay kuha sa naman manok. Sige. Kinalang kuha sa dito yung manok. Sige, kuha sa basta kami rin mag-igo unsay buwang nga mo itaon. Bisig unsang buwang nga inyo. Basta kay manok. Okay, ato kami. Sige. Bye-bye. Kuha sila silang manok. Bisig unsang buwanga ilang itaon. Nagtuog. Bright na kay sila. Hindi mo buwang rin yung sakto.
Kay kiring ako ang manok nga puting. Suwa, nga pa'y buwang nga makakita mo ron og unsa. Wow, siya nakuha abi. Di ana ang manok na mong paritulits. Giligo pa na ko daan. Aron di gud malupig kagwapo. Gwapo kay hinapay. Tapos paritulits nagkuha tong itaon ani. Unsa kay iyahang taon ani kay paungtong ko niya. Sandar mo kuno iyahi itakin ani. Pre, ladong daog. Pre! Pre, di anang manok pre. Giligo na ko daan. Parang di malupig kagwapo. ano ko isukol ko na to pre. Isukol ko. Wah! Hindi siya kita pa lang daan ni Pritutong pre. Mo atras na siya kay. May makanig sikat imong manok. May kini pre. Isok pre. Kana pre kay may mananig sikat pre nya. May sa nigbaid ako ang sundang. Inig sapol ani inig tugpas sa manok Pritutong. Halang-halang. Namurag ginalin. Kita siya na pre. Atras sa turan tumatik. Ato sining tagwa. Antur to sa katong iyang bayat. Ate ba para kumpiyansa siya ba mo tuo sa goy buwang. Dek sigurado ging mudaog taron. Ang halin sa latag botilya. Mudaghan na. Halwa. Magkapambayan na ali. Magkapambayan ka. Cut. Rolling action. Hey! Ako na sa kang gikuha dito sa imong kurungan. Ako kang pustangan para musamot og kadaghan ng kurtaha. Dayon, magparito kitang duha. Ini kadaog na nato. Pero tauran di kag buwang ron. Diara sa liyo ang buwang. Akong gitaguan. Kaya nga ang akong kontra ron anduhan ako kumpare nga nagkuha sa manok. Pero espiso sila. Ang iyaha. Espiso sila. Diwat ka sa giya. Patay kitang duha ron. Naan na siguro to sila kay ganihar man to. Unang to nilakaw na ko. Sa ato pa, nagpaabot na to sila na ko. Sakto kay Tito. Kay murag ipanugnaw ka. Kay kapat yun no na kay kas kontra. Ano sa taron? Hey! Apa masih ada deh? Wala pa. Pabot na tanan. Gugay maging bihagonon pre. Sige, kato sa ato ang buwang nga gidalaron. Ang sunda. Pre! Oy! May gani ka na ka? Ay, siyempre naman. Huwag ko masayop sa kong pagtuo nga nauna mo. Nga, ay marumano kayo? Kana de. Imported? Grabe imported. Siguro rasahan sa bao anak pre. Siguro on sa doon mong sabaw na. Basi ka na mo pre, ka na ba mo pre? Bisaya ka na pero agwantahon lang mo sa bao anak. Pre, buhat man is tag-iya pre. Bisayaon pero isugon. Nag-andam na may lima kaya ito pre. Yamat. Tangad, nakadang tangad sangig. Anya pre, mao na tong Sabado to kay atrasay nga. Oy, atrasay. Di ara man akong kwarta ang inyo ha. Atra. Oh, anya asa meron ang buwang? Ang buwang na mo pre. Wala pa gini buwang. Klaro. Ang buwang na pre. O paano mo gitaw pre kay medyo taas-taas mo gani sundang mo gani pre sundang. Sundang. Ataya, haita anak pre inyong buwang pre no? Ha? Patay og maiguring ako ah. Sigurado gyud nga makapayasan. Mapitan nang pre siya ginang. Ay, kasi mga taon mi. Di naman namin mahitabo pre nga magpalabaw pa mi. Malabuan mi si mga bright. Kailangan kami mo bright. Splitty. Bisaya ra man ning ako ah. Anya, kana sama sa bugo na to ni. Oh, sige. Ako sa ring taorag buwang ako pre. Kay Bisaya. Asa mo buwang si mo ha? Adi ra pre. Kwarta. Adi ako ang kwarta sa kwarta pre akong gibutang pre. Oh, no. Ibutang na imuha diha. Ibutang ni. Ibutang ayaw na gawirin ninyo. Klaro. Taoran ko ning ako ang Bisaya. Og buwang. Kay Bisaya man ato sa ning padan-ag atsam. Ngano atsam na mo pre? Ay pagbuot. Kay mao man ni Bisaya kasagaran taga Bukid. Magbugha man. Ipatol lang manok niyo diri pre. Adi na magsilbi pre. Unsay diligon? Kamay kayo sundang ri mo amo. Wa may atras ay. Ang mo atras pilde. Ibutang na diri. Diri na. Saknak na. Saknak na ba? Ari gayon kay lami kay nang kanon. Panglupin. Dili na mamatay sa man. Mamatay na kanon. Diri patong. Pre. Hoy, patay sige kayo taon. Kwarta na dik, tungod sa imong buwang, nga makabuang, maigo ang kontra, buwak ang ulo. Kwarta na san, another 1 million na, daw na to teka, laban na.
Kapuya eh. Murag masapli akong abagag pinasaan sa palwa. Hatod ako dito sa kong suki. Kay grabe na yung paninguhan ako ron para makakwarta lang ko. Kay gusto rin ko makabawa si Pilotong. Ato may adlaw. Murag kong di katong eh. Pila na kagabi eh. Murag duha na kagabi eh kapin. Nuwa ko itarong ko kay magrigor yung kong unhuna. Di ko kadawat. Na nalabuan na akong kabright ni Pilotong. Nagtuon ako atong may aging sabong na mo. Atong may aging tari na mo. Mudaog na mi. Kay ang pabo. Ako kay mong pabo. Gitauran pa na mong lampas. Ang kapait kay among pabo ni talaw kay ang manok na ni Pilotong iro. Di ko na silbi na tawhanay. Namay sabong nga iro og manok og pabo. Karon nagsabot ning perali. Nga among sulngon si Pilotong. Ingon sa perali nako nga dako kuno siya halin siya lata og botelya. May gani kay wala ay mamasurahay di sa mga barangay sa perali ra. Wa si kompetensya sa mga lata mga basura diri. Ako sa wa si kompetensya sa mga panguhag palwa diri sa kalubihan ni Tino. Karon inig adto nako ni pare Ali karon. Kinahanglan sabutan na mo bayo. Kinahanglan gamiton na nako akong mindset katong pinakataas akong IQ. Mao akong gamiton para di ko malabog ka bright Pilotong. Kay kinahanglan nga kini akong hinaguan halin sa palwa. Kinahanglan mudaghan na gyud ni. Di ko kadawat nga malabwal ko sa bright Pilotong. Sugod karon, di na ko palakanse. Cut. Oh. Rolling action. Dugaya sa Pretolit sa kay gusto nyo kay kung makabawas ni Pilotong. Kining akong halin sa botelya og lata, i-shoot ko ni tanan bahalang mga purdoy. Pre! O pre, dugayan sa ka. Di madugay nga. Ang akong dilibiran sa palwa, dugay kay ni mata. Yan na, ako murag gini nga pasulti akong abagal pinasaan sa palwa gani para mahalinan lang kong dako. Lima ka. Kana pugog ko sig biyahe nga tugod para lang mahalin. Ako dihay. Nga pila mahalin mo sa imong botelya og lata. May gani pre kay sus. Wagi tayo lain namunit sa lata botelya niya tong barangay. Ako rin yun. Pati naghana-hana o. Dako mo kanili. 55 mila. Ako adin mahalin. Ako sus. Dako sa tugog halim pero mura sa malaksi akong abagal pinas sa palwa eh. Sama sa na imong pagka bright yung labuan Pilotong. Sama na nabiyugo na minong kalungayaw. O gani, may kay ko na biyugo kay doon na pa ko ni Bright ko itong maging adlaw. Ikaw gyud sa una pa bata pa ka biyugo yung ganito karon. Pila may kwarta diya? Abot sa kumutok. Pila may kwarta diya? 55 mil. 55. Kini ako stinta ni. Tipo tani. Ano tipo tani? Siguro na ginihunahuna di plano nagmayo ha. Ani siya. Nakadungog mo kong istorya nga si Pilotong kuno sige na kunog happy-happy. Tungod siyang nga daog diri na to. Kadaghan na to kurtaha. Mao gani. Ipalit pa to babae. Muok lang tanin to ah. Ato ni ipamasin. Udaghan ori di bisag palit patag usa ka damtrak nga babae. Usa di taong. Siguro ah. Pati ugahan ni ko ah. Ang atong plano karon kay naisugat mi sa tusilingan dito. Si Pilotong kuno to ako no nasigstand by siya payag. Di pa maypay ko ng kwarta. Kaya na anak ko kwarta daog niya. Usa ka ayong dauban na natuhan ah. Ayo. Lagot mo. Ano ni siya? Kung maayo siya utok, kung maayo siya mo plano karong panahon na, karong buwan na. Palabuan ako. Bantay ha, yung na plano mo anak. Isulti na ko nimo ang akong plano. Ikay approve kung okay ba? Sige pre. Anin siya. Sulngon na to si Pilotong dito siya payag. Nya. Ato siya sa buton. Nga magsabong tatari. Wala na iro ay. Oo, wala na iro ay. Manok kay nagyuta. Sige. Manok kay nagyuta nya. Ato siya sa buton. Kung magdagani og dili manok, automatic pili. Pili na sad. O nya, kung manok jud puro ang mo atras, matik gyapon pili. O kana. O pero kinahanglan ato siya sa buton. Ato siya sa buton nga manok kay jud. Kay manikas kay siya pre, magdagi siya iring. Unsa pa na ilaga iro. Isa pa niya pang dadon. Unggoy patsukan. Oh, matik pili siya. Matik na. Manok kay jud ta. Manok jud. Oh. Nya mo sugot siya pre. Ang atong manok. Atong taorag buwang sundan. Kana. Kasaman, okay ang plano. Murag okay pre. Kana murag. Approval. Patay ka. Asa kay kung mga pilita si Simbako, wa tay mahi kay ikay approve. Mamulit ang pagkatao mo ya, ikaw kahoy. Sundang na klaro na kaya. Siguro na ginapre. Siguro na approve. Rolling action. Susapit na mo 2 milyon yung kwartaha. Maintang madungagan pag iniron. Kay kuwang na lang og 100,000 para mo 2 milyon. Pre! Ay, pre! Natay kang buwanga ka.
Saan lagi mo sa ako ang kugalingon, pre? Saag na paruhon. Dokumento? Amo ang gibisita among kupare nga grabe pagkatikasana. Ay, dili, pre. Dili man na ingon niya tikas kay. Sa tikas. Tinarong matag sabot. O di makakitag sabong nga iro mo na doon. May pakon O, ko mo, di, pre. siyempre, ako na sing gigamit ang ako mga taltika nga ga-discarte. Kay, Taltika. pabo man sa ninyo, ha? Nya, asam sa mong ngitag sabong pabo, ba? Tatika diskarte ha. Mas mo ginatong kwarta, pre. Nagana na. O, sige, simot lang, oh. Pero bara kung lagutan ni mo wanga ka kay ay imong gipanabi sa atong mga silingan nga gihimo lang minimum pamugas o panudan. Sa tuon nimo barat lang jud ka namo. Oh, siyempre naman, pre. Kay, ang alang masadong dili ko manabi nga tinuod masad kay. Ug wala pa ko ninyo sugdi og binuang ngayon ana de ang pamaagi sa mga sugal. Dili ko magkakaton ana. Kanya Magkataon. Pe largo tabi ang sa may tuyo ninyo dili na stilan sa Ang among toyo dire pre. Gusto mi makigrematch nimo. Oh, kana. May Do na mi rimas hali. hali. Do na mi halis palwa. Og lata og botilya. Oh. May rimas man gani si Pacquiao og si Mayweather. Kita paghama kumpare. Ay si kataw-katawa da. Karon sa butong tanig tarong. Sa butong tanig tarong. Makigrematch mi nimo pre. Pero do na pero. Kana pre. Kinahanglan manok na jud atong dadon. Dili ka magdakiro. Tinarungay na. Tinarungay. pre o kanay inyong gusto pre. Hadlok ka. Gaangagad ako ninyo nganong madlok ko taon ko nga na ako'y manok nga ispiso kayo. Ispiso pa nako. Maunay akong gitagana para nga siguro jud nga magkatari. Ah, sige, ani ni siya. Tarungon tanig sabot. Dua pre. Magtari tag usab makigrimas minimo. Sugalan ka na mo og 90 mil mo sure. Ah, 95. dili 120 mil, 125 mil. Oh, okay, 5 mo. 125 mil. 125 mil. Pero paminaw sa 125 mil. Pero ang atong sabot inigtari na to ang magdalag kung imong dadon dili manok, matik ka pildi. Matik pildi. Manok kayo ta. May problema na pre kay kumpare man ako agad ako ninyo duha. Mao gani kung magdakag iring iro ilaga unsa pa to pre? Tao unggoy patiukan. Oh. Pildi ka Pildi matik. ka. Kinala manok gyud atong sabungon. Oh, sige. Oh. Manok. Nya, unsa may gusto nimong buwang itaod? Ay, sos, kana pre. Kanara ni pre siya pre, ako wagi ko'y problema. Kanang inyong abesi pag unsay inyong itaod sa inyong manok. Nga buwang. Ah, sige, sige. Ya, saman. Ang balaod, ang muatras, matik, Pildi. Pildi. Oh. Bisag manok kani ang madaan na to tanan, Oh. pero ang mga atras pildi matik. ani to daogon sa buwang. Ari na daw no. Basta manok yun. Kasado na. Ako, di sana, kay kuha sa mo manok. Oh, sige. Nga, kinalan ko asa dito imong manok. Oh, Ha, sige, kuha basta ka na kami daw, rin kuha. mag-igo unsay buwang nga mo Oh, itaod. bisig unsang buwang nga inyo itaod. Sige. Basta kay manok yun. Ah, sige. Oh. Ya, ato kami. Oh, sige. Bye-bye. Kuha sila silang manok. Bisig unsang buwang nga ilang itaod. Nagtuog. Bright na kay sila. Sige, magdamog buwang ringin sakto. Kay kiring ako ang manok nga puting pagka ispisuha na pay buwang nga makakita mo ron og unsa. Wow, siya nakuha ko abi.